Health News. Sa kasika sa panglawas, health tips batok sa insomnia, suginlanta ni katropang Ana May Perez. Daghang tao karon ang nag-antos sa insomnia nga usa ka kondisyon diin lisod makatulog bisan og kapoy na ang lawas. Sumala sa mga eksperto sa panglawas, ang insomnia mahimong tungod sa stress, sobrang paggamit sa cellphone ug gadget sa gabii, irregular nga tulog ug sobra nga kape o energy drinks. Usahay mahimo usab kini nga resulta sa anxiety o depression. Ang kakulang sa tulog makadala og daghang epekto sa lawas sama sa kakapoy, kalisod sa pag-focus, iritasyon o paghinay sa immune system nga daling matakdan sa sakit. Girekomenda sa mga health professionals ang pagsunod sa regular nga oras sa tulog, paglikay sa screen time usa ka oras sa dili pa matulog o pagpahulay sa lawas pinaagi sa pag-relax sama sa pagbasa o pagpamina og hinay nga musika. Kung magpadayo ng insomnia sulod sa dugay nga panahon, kitambagan nga magpangayo og tabang sa doktor aron masuta kung dunay laing hinungdan ug mahatagan og sakto nga tambal o therapy. Mga katropa, palig-una ang lawas uban ang Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdihi mo ang adlaw nga ligon ug batasana ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako ang inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.